Akong isgutan ng Comprehensive Agrarian Reform Program karon taon lang or CARP na tumaw ni ang CARP in 1989. Nahimo ning balaod pinaagi ni anhing Senate President Aquilino Nini Pimentel. Na-expire na kay 25 raman katuig ang tagal ning mong balaod ni adtong 2014. Onya siya po'y nag-extend si Nini Pimentel sa iyang balaod nga nahimo another 5 years kay wa pa kuno mahuman og distribute ang mga yuta sa mga asindero o hinungdan nga iyang gi-extend og 5 years mo tong nahimong CARPER, Comprehensive Agrarian Reform Program Extension and Reform. Hantod karon matod pa ni Marcos atong iyang sona nga di paangay mo retire si DAR Secretary Conrado Estrella kay daghan paggimbuhaton siya para sa mga mag-uuma. Ang asenderos Mindanao nga akong agawon si Engineer Boy Divero matay murag malipay ni ini. Sibio Libaton, good morning. 5 minutes na daw. Mubalik nagtawag? Okay. Anyway, sige lang. Ako sa ipadayon, 5 minutos pa man daw kay driving pa daw. Ingi mangunay man siya drive. Mayor General. Ngunay drive. Now, ang kaning moong balaod, ako ning gamay lang na ako na bawaan ani. Ang moong balaod, gitawag ni Land for the Landless. Pananglitan si Glenn Tudtud. Dunay kayutaan nga ingno na ito usa ka gatos ka hektarya. Ang mahitabo ng ihang usa ka gatos ka hektarya isod na sa CARP. Kanang ihang usa ka gatos, I think binlan sila dili gani 1/4, 20% lang. Sa ako na ba, nagilang ma-review na ako na 20% lang sa iyang yuta ang ibilin para niya. O niya, ang iyang mga anak, kung dunay mga anak po si Glenn Tudtud nga naapod sa farming, binlan silang tag 5 hektares. The rest na CARP na. Kadtong mga saop, kailagi ko ay si Engineer Boy Divero ani. Kadtong mga saop, anang maong yuta, gipanagiyang asindero, dili itong asindero nga tindirong asin. Asindero, yun. Mao'y magbahin-bahin sa yuta nga iagi sa CARP. Now, ang mahitabo ana, bahinon o pila na sila kamong saop or kinsa tong wayuta. Bisag dili saop, mao ni ang pasabot ni aning Senate President Nini Pimentel, makaangkon og yuta pinaagi sa CARP. Pero, sorbiho na, bahin-bahinon, ang maong luna nga maangkon sa mag-uuma, dili na ingong libre. Bayra na, pinaagi sa land bank. Ang kinatibuk ang yuta nga gipanagiya ka sindiro, o niya, kung pila ka hektarya ang maangkon sa mga mag-uuma, maunay iyang natanatahan nga sa land bank. Sud sa 30 katuig niyang dinatahay, haron maangkon na niya ang yuta nagikan sa maong balaod Comprehensive Agrarian Reform Program. Now, ang maong luna, aron maangkon na nimo ang kanang gitawag og titulo. Dili gini pareha sa kuang kanang TCT, Transfer Certificate of Title. Dili ang tawag ani CLOA, Certificate of Land Ownership Award. Pero maor gyapon gitsurag titulo. Nga nakuha, na-acquire nimo, pinaagi sa CARP, o niya, gibayra na nimo ni, pinaagi sa land bank sa imong data. Sud sa 30 katuig, mo ni mahitabo nga ang CARP. Ang yuta na angko na nimo gikan sa asindero. Pero, sa giingon ni Bangag, Mao ba? dili pagkaangay mo resign, mo retire, Secretary Conrado Estrella, tungod kay ang imong trabahoon, pwede pang pagadaghana. Daghan ko no kayong mga mag-uuma nga wa pagkaangkon og yuta. Dunay mga yuta nga naangkon sa mga mag-uuma, pero ang problema, hain padong, tungod kay ang ilang mga yuta, imbes ila na untanggi, naangkon to pinaagi sa land bank, gibayran og tingob, problema, wa man sila idata kay ang gobyerno way suporta sa mga mag-uumang nakaangkon og luna, nga tamnan unta,
why farm inputs ka na bang hinabang gikas gobyerno, why follow up ang nahitabo sa mga yuta nga naangkon unta sa mga mag-uuma gibaligyag balik sa mga asendero. So ang asendero kaniadto nga gikuha ang yuta sa gobyerno aron patamnan sa mga mag-uuma. Dili na unta sa asendero kay ang ilang mga mag-uuma mao na untay gitawag og dili po to asendero, tindero kasi. Naloko na. Mao gitawag nila og mag-uuma nga makatabang uta sa atong seguridad sa pagkaano food security, pero wa may suporta ang gobyerno sa mga mag-uuma tungod kay una panahon ni Gloria Macapagal Arroyo doon natoy mga fertilizer kunuhay pinagi atong jok-jok bolante si Conrado Estrella at that time kongresista pa nagkakauban may ani dito sa Dumaguete in 2007 silang Bahamitra silang katong taga-Leyte nga congressman si Andy Salvacion, daghan to. Kay kunuhay, pasangil na ko to. Ang speaker ato si Kwan, si Nograles, Boy Nograles, Prospero Nograles. Kay kunuhay, si Bahamitra, mudagan ito pagka-senador unta. 2007, dili pa eleksyon nga kanang automated election, di pa. Pero, nato'y gitawag og AGMA, Agriculture Modernization Agriculture nalimot ko Modernization Act AGMA AFMA siguro to I think inana pero unsay nahitabo wagi nahitabo modernization sa mga mag-uuma nakaangkon og kluwa tungod kay ang mga sindiro nagsige sa gasol nga kapaliton lang ako nagbalik pila may nadata ni mo landbang pila may imuhang kuwang dito kay ako na bayan na aron mabalik na kong yuta karon unsa may natabo ang yuta nga gipanag-iya na unta nga balik na gihapon sa mga asendero paista paita mo ni pait dito sa Luzon I don't know ha kay mao maghapon maningkamot pa ta nga makontak na to si kaning nagsigig follow up unsa gining uplift program nga wa man sila kadawat Ludwig Umiga di pay sorry ba sana hapit ako mabiya mao ra gyud na ang mao ra gyud ang kahimtanga sa ICC prosecutor ang Blue Ribbon Committee nato labaw pa man di ay nagkamuritsing sa kaso ang si prosecutor bitaw si Amerikana si Kan man to naglimot ko first name nga nag-imbestigar mao lagi na akong putana kay kato sibo kayo ako na rin sumpayan kang Boss Ludwig sibo kayo nga si Mayor Benji Magalong usanis ni kasi kanang dili lang sa flood control kanang karsada kanang mga sa tinga ng eye catcher, kanang magsigasigab itong gabi pwede nagrabiha ka, nakatoon man siyang na-interview, nagrabiha ka, overpriced. Motong akong ipangutana, ang ngayon bang mo imbestigar? Ang investigador nga labaw pang imbestigahon. Ang akong ipasabot ato si Erwin Tuplok, nga mo'y chairman sa Senate Blue Ribbon Committee karon nga matupawa pa si mga membro. Di pa siya ka-imbestigar sa flood control. Kay siya labaw pang imbestigahonon tungod sa iyang kalambigitan nga gipasanginlan siya nga kauban sa usas mga nakadawat og binalitang kwarta gikan atong kauban niya nga sa ACT-CIS party list sila man to si Edvic Yap nga kontraktor nga dunay dagko kayong pundong na surikbot dito sa Benguet nga giingong og dili nga gani og di magani ghost kanabang wag na surikbot lang dagko kayo substandard mo'y hinungdan nga nakapangutana akong Mayor Benji kay taga dito man to taga Benguet man tong partner ni Erwin Tuplok sa party list ang hingan lag Edvic Yap nga ang ilang gani mga aeroplano ilang mga building o ang ilang bank deposits gi-frozen na karon. Kunya mo imbestigar kang numero 1 kang imbestigahonon matay grabe. Kuna. Say may tabo kung maabot sa Senado ang giingong pag-imbestigar dito sa Benguet sa mga flood control projects o mga substandard projects sa iyang partner sa ACT-CIS party list unsay buhaton ni Erwin Tuplok. Sumpay na ko sa kang Boss Ludwig Umiga sa iyang si
Limot ko sa first name ni Kanda. Kato mga at si prosecutor sa ICC. Tabla si Juan de la Cruz. Anak, kon tuplok yun ang mulingkod sa Blue Ribbon. That is correct yun, Sir Ludwig, ha? Tinuod matay, murag, ukwad yung kayong paminahon. Bisag kamo tingali. Ludwig Omega, di ay Felix Mare, ako among classmate ni Edmond. Morning, bye. O niya, si Ray Bilde. Kani silang matawhana, di po tingali musakay ni sa giingon na bisag imbestigahonon ka, ikaw kaya po yung imbestigar. Ang gilaan yung kay paminahon nga, ikaw numero unong imbestigahonon, unya, ikaw mo'y mangos pag pangimbestigar. Limang katanawan ng kang Ray Bilde, ingat siya. Limang kag anak ni Rafi Tulfo, ha? Dini okay, dugay na taon na lang gibalita. Nga ni bangka og inom dito sa Las Vegas sa iyang mga amigo, 2 million ang nabayad in pesos na. I don't know, pinato ka dollars. Unya, di apay iyang flood control funds para sa iyang Quezon City District. Nga matod pa, ha? Nakuha na ko to, I think, sa Billionaire News Channel. Nga matod pa, flood control project para sa distritong Way Sapa. Namutin pa ingon. So, mauning giingon po ni Ludwig Omega, tablag yun anas Juan de la Cruz. Kung tuplok ang muling ko dito sa Senate Blue Ribbon Committee. Naloko na. Kalimaga si Edvic o si Eric Yap, ha? Magsuo na. I think si Eric Yap maoy district congressman sa Benguet. Ang yang igsoon si Edvic, kauban ni Erwin Tulfo sa kongresista pa sila sa ACT-CIS party list. Mautong ilahang mga asset gipang freeze na karon, ang ilahang katubang eroplano aning magsuong iyap, mga construction equipment, usa sa mga na-freeze karon. Pero katong congressman sa Uswag Ilonggo, as Jojo Ang, mo'y naulot sa warrant ato ni Aging Bernes, nga Monday, nga nakapiyansa na yun, tag 90 mil. Ganong ang Edvic ug Eric Yap, man lagi. Si Erwin Tulfo, man lagi. Ba? Murag doon, tinuon, nga mo tuog ko anong giingon nilang selective justice. Kay, matupas na dali, ara hinuon ni Kuan, Marcolita, ask ang pagkadali, Karo ko nabawag hangyo. Si Marcolita, giingnan niya Senado nga, pakitain yung pagi, papilami. Ay matod pang Marcolita, dili na kami ang nakulong. Apil lang gipakulong ang mga taong bayan. Ang taong bayan na po. So ingon ani ba, ug imong tutukan ang duha ka mga naong ni Erwin Tulfo og aning Edvic Yap. Di ka ikauwaw si ni Erwin Tulfo, assuming tagaay kog feedback ani, Boss Ludwig, Boss Ray, feedback ko na assuming kung akamoy giimbestigar. O kita, giimbestigar ta sa Senate Blue Ribbon Committee headed by Erwin Tulfo. What if maingon si Ludwig Omega nga, kita mo itong kaumana, ang komite naghatod sa kwarta gikang Edvic Yap ni mo. Di ka ka lipaghong imong naong anakon ingnon ka anas imong giimbestigar. Nga ikaw utro man kang imbestigaronon na dako magkakag napaldo atong control project ni Edvic Yap. In fact, gi-press man gani iya mga asset karon ang imo wa man lagi naon ka. Ngilad kay paminahon. Unya mao pagigipagunit sa komite ba sa Senado nga kusgan kayo. Unya unsa may imong buhaton kon ikay ingnon ana? Di ka nimo undangon or imong agwantahon ang kauaw nga naka-live streaming ka, na naka-live ka sa mga TV nga nag-cover sa maong hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Naloko na. Ganing inani ako hapit ako mutuo ning bangag. Kana kon ang kaso nga i-file sa ombudsman after kay karon gipasubmit na ang counter affidavit kanang laygay gid ba? Laygay nga style. So, ako yung mga inaning mga dili to kawat libel to libel. Libel o cyber libel. Lahi man na. Katong kang Boy Hugawan, cyber libel to. Boy Hugawan sa Palumpon Leyte para Hugawan to. Apoy libel. Now, binhor to sa una, karon napay usap pending. Now,
Kanang pa iagi pag preliminary investigation. Mo na matod pas mga abogado nako sa una. Antod karon na pa mangani. Kanang klasihas abogado, kanang klasihas paagi, ligay system. Pero on the other side, mao ginay tinuoray due process. Naloko na. Ako pa nila, sila ningon. Pero on the other side, ligay system. Kaya naman, kagahapon, ingon ang assistant ombudsman nga si Miko Clavano nga gipatubag na nila ang kanhi speaker nga igagaw sa presidenteng si Martin Tambalosos Romualdez. Sud sa 15 dias kinahanglan tubagon ang iyang direct bribery, kasong graft o plunder. Why malversation ha? Tulo ra ni. Kanang direct bribery, makapiyansa. Ang kasong graft, makapiyansa. Mau ba? Ang plunder, dili. What if? Mas kusgan ang ingon ang ombudsman nga. Mas kusog rin na ka rin naagi probable cause rin. Ang plunder, ang graft, may probable cause getting direct bribery. Maora ni atong ipasaka against Martin pero dili day hinay kani weak ang ebidensya against Martin sa plunder. Unsa may tabo? Piansabol ano ha? Naloko na. Magsuroy-suroy ra ang nakapiansa kay way labot plunder. Pero ang Marcolita Jinggoy apil bong rebelya nga di na senador kay naparot man to ni aton ni aging tuig election. Karon sila tulo classmate dito sa Payatas, Quezon City Jail. Apilan pa atong anak nga ito yung party list, anak sa Kusgan party list nga si Mike Defensor. Ngilara. Classmates na, di ko mo to. I don't know kung may tabo baka nga late enrollee ni si Martin Romualdez dito sa Payatas, Quezon City Jail. May tabo. Ngayon anak, mura putoon ako. Kakining kabangag. Pangligasi ning iya. Dili na ito pang sona lang, kundi pangligasi. Ito pa, boss, Rodrigo Miguel. Daray. As Roman Catholic by birth, boss. Though non-practicing, pero naagyo na nato ang delikadisa. Kung buhi pa man gani na sa mga politiko nato, I don't know ni mo, boss. Ako, disagree, kanang imong pangutana, murag parihat ang pangutana, Boss Rodrigo. Kana delikadisa, imong pangutana, murag kita na nabidla na. Naloko na. Ay, mga politiko na ay. Murag sakto na imong kingon, ay imong suportan. Kita, dili man ta, katoliko ta, pero dili man gyud ta ingong hingpit. Nga, kana bang, kana iyang iyonan practicing, kana bang hugot, kayong, kana bang, lain termino ano kana bang kuang kay ta simbahan. Relihiyoso kay dili kayo relihiyoso. Inanaon ko pag binisya. Iyang ingon ha, isip Katoliko, Romano Katoliko, sukad pas pagkatao. Although dili kay ta relihiyoso, pero naa nato ang delikadisa. Di ako kutob, correct yung kayo. Pareha ta boss, tinuon lang. Napote ka uwaw. Ang iyang pangutana, kung buhi pa man gani na sa mga politiko nato, kana mo'y wa na. E pagka balag bauaw, basta importante na kamalita. Ba? So kayo mo, sa atin lang, pariyata. Kay lima ka ha, kung ang imong igagaw, tinuuray nimong ipapriso, pinaagi sa, di man kumutuong wagin mo mando sa ombudsman si mga ditong bunjing. Di, wala na sabak kay mga tao. Lahi naman ron. Kani ato, radio, TV lang, newspaper. Karon ang netizens, pinaagi social media, pirtig yung pagkasabaa. O hinungdan nga kita, murag mapressure po sila, pero ang pangutana, sakto ni, naapabaghana sa mga politiko ang delikadesa. Ha? Correct, sir. Correct. Matod pa ni Boss Rodrigo Miga, haumog tukma kayo itong pamahayag ni Congressman Attorney Jing Paras gahapon. Parte sa zona, labi pa, o mapriso ang Tambalosos. That is, boss, ako, parihata, ang akong tanaw ha, kung mapapriso, ganyan tinuoray tungkol sa kasong plunder. Kay kaning duha ka mga kaso, o sa Binisaya pang, mga kutsinanggong abogado, piansabol man na. Pero, kung plunder,
Unya, papareha ni Jinggoy nga suspendihon og 90 days. While pending trial. Unya, Marcolita prisohon, mawa pa siguro masuspenso po. Unya, si Martin mapriso gyud tinuray nga mag-classmate na po sila. Putir man yung kontrahag si Mike Defensor. Kung mag-classmate sila, tuan dito silang itong mga kauban ni Juan, itong donor ni Marcolita, silang Christopher Biray. Unya, tuan dito Marcolita o magkauban ni sila. Mao ba? Ang pangutana ani dito dapita, magka-amigo ba? Ihapay kang boss Rebel di, basin, matod pa niya, basin katong gibuhat ni Soto, nga wa mo tambong sa zona, pasangay lang tong gisipon basin og nadot lag wow. Ato natagda ko to sa kids manok boss gisipon. Ano ba? Itong subayon lang yon. Katong giingon bangag ako, believe ko, kon ugot yun ang kasong plunder. Kani, matod pa ni Miko Clabano gapon, nga ang ilang usas ilang gibasihan, nga nakahatag og testimonial og documentary evidence against Martin Romualdez katong 8 ka mga ex-marines sa 18 ka mga ex-marines nga gidaan ni Attorney Levy Baligo dito og ni Mike Defensor nga matod pang Miko Clabano nga sa ilang mga affidavits so consistent kayo nga matod pa sila gitighaton og manilalitang kwarta sa upat ka mga balay sa Forbes Park ni Martin Romualdez nga gihimong imbakan or tapukanan or budiga sa kwartang sinurikbot nga minalita. Muna, ako tuo ko kung mo believe ko nga pangligasin ning kabangag unya. Ari sa kumutuan ning giingon ni Lisa Aranita Marcos nga pirti ko nung ano ay kanamang nakahilak kuno siya. Tinuod pag ka. Ako wa man gyud ma-focus tos kamera kay dire ra matasibo. Matod pa niya nga kanang nitulo gyud kuno iyang luha. Atol sa zona sa iyang bana nga nilitok adtong polo nga we are respectful. We are dignified. Ikaw, yabag, hilag mo na imo. Kani ako partner, hilag ko. Yung sundon ang naong ni Lisa. Ikaw ko no, we are respectful. We are dignified. But we won't yield. Dili ko no may mo surrender. Batod pang Lisa Aranita Marcos, yung sa nagtanaw sa siyang bana nga nilitok, ni-reflect ko no ni. Sus, matod pa niya, nagtu akong luha kay kini, nagpakita lang nga ang mga hagit, ang mga sakripisyo o ang mga pag-ampo. Muaso sa Lisa Aranita. Hagit, sakripisyo, pag-ampo. Magagawas, tos kibuloy mo sa palpalon ka ni madam. Kay matod pa, og si katos Attorney Glensong, former congressman, magampo po ko ng satanas man ang Mabita ako dili gyud tanan. Although doon ay mga taga Leyte like Martin Romualdez, taga Luzon nga dagko kayo like Edwin Garjula, taga Edwin Garjula is Southern Luzon, Batangas. Katong Edvic o Eric Yap, taga North Luzon, nga partner ni Erwin Tuplok. Dili kayo, muragwa kayo na tama, tandog tuwar man dito. Ang atong interest, karing Cebu. Nga naman Peter Caldero na susuro ay ramang gihapon. Ria Gulyas, nagsinina ramang nindot gihapon kayo. Ganong ang Mandawi. Nagpabilin mang gihapon nga lipak ang gibutang. Lipak ang gibutang. Instead nga kabilya sa flood control dito sa kasuntingan. May bibi ko. Anong wa maghapon imbestigaha aron magkakaso. Diyok prasko. Anong wa maghapon kayo. Loko na. Matod pa ni Boss Ludwig Omega, consistent po kayo ang credibility ni Attorney Levy Baligon. Praise God ang
Ay sa, praise God, Johnny. Na priso, yes, tinod. Bagong na disintensyahan to si Janet na polis. Sa una, ang iyang apelido, na polis, karon na priso. Tinod, katiwasan ha, consistent po kayo, credibility, Attorney Libby Baligod. Praise God kayo, si Janet na polis. Wa si Attorney Baligod, wa gyud idea si Juan de la Cruz nga naa di ay naa itong kalakihan nila ingon ato ang pagsurikbot sa kinahon ng bayan. Tinuod bitaw? Nakita mi ha sa New Star si Juan. Nalimot kong kuha sa iyang number kaya nagsalig ko nga for the past 10 years mao gyapon iyang number sus karon di na magin makontak. Ang iyang number ang mutubag sa iyang numero ni dial mo babae naman. Mukalit naman lang yun. The subscriber cannot be reached.